Naimbag nga orasyo amain papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samaling nga istorya, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Gamsak pa'y napapagayam, kablaawan tayo mampay tinaragsak a panagdengdengag da dita Chulipa Furniture Shop, da pagayam Juyo, Andong, Ruben, kentay busda ani Jerry Chulipa. Dita na'y ilay ti Alfonso Cavite. Kumusta kayo amin dita, papagayam? Kat agyamang kamay, ti kanayon a panang tartarabayaw, iti drama tayaw, nga anyalaki day. Anyalaki day! Apo, nagmayat na talaga ti ag Facebook, no kastoy nga ado ti aglalike, kan ag-comment iti post. Ganyan ti kasta lang manang. Nagalas. Nakaalalas. Anya nagalas. Anya kumati na alas iti itsura. Hay, nakasikawil ka nakatugaw. Sakit, nakashorts iti nakakitkiting. Kan sando. Makitkita kit lang arutin dito nagngisit na barukong mo dita. Di nakman kun kontraan si Kadan. Ikan nakman iti oras ko iti bagig. Bay anak tapno agrelax sakmat. Kit no nakarelax ka kanayon. Dito lag sil-sil pong tararamitan. Ag selfie, ag post, ag katawa. Kasla kayo nagbalay ti daytang aramidan nyo. Ay nadan, daytoy laeng tiliw-liwak. Iso abay-bay anak ka din. Ay na, gapo iti kasi silpon nyo. Mabaybayan nyo, nagit anak yaw. Sa balimat ni manang mo Dan. Nalaeng agpurma. Kanya na lang agpurma. Ano di na imbagbagay dagiti ibagbado na. Ha? Ay, Ay, masikura na kardamang kitkita king kwa na. Asawa amang kit eh, Tata Ignacio. anya? Ipaasawam kit din kanyak di kabsat mo. Akas na ko kwasit na. Sa nabali at akas lalaeng may. Ano saklangan tag may sa. Ti asawaag ni Gerlay. Asawa amang kitin tata. Barang tuminaw no at asawa na. Talaga kas jayon ti ugali na radya kabsat mo. Kita amat Talon tiyanak na. Awan mo. Saan lata mo ta nagpanunaw? Ay, naku naman Tata Ignacio. Mangibabay nga rin kabsat. Kita mo na ti babae rita. Napintasan niya. Ay na, puldo ay ha. Di ka mamati adagos ka dagiti makitkitam iti social media. Sigurado ka ay akas tatipod no nga itsura na dayta babae? Sigurado Rita. Napudaw. Napintas. May bagay ken kwa na nagiti aritos na. Among puldo, advance itanti technology. Ada ka dita a photo editor, beauty cam, camera 360 kan anyala dita. Ang mga no filter laang dayta. San man? Talaga nakayawan na kiti kinapintas dahil ti babae. Ag friend request man kit day. Adda kan kadaytan, adi kalapdan. Di na kadikontraan Rita. Ang mga no daytoyan ti kaparagpag kaw. Oho, apa nakasagana kaya ang mga asawa no bilang? Super ready Ado ti tarakan ko adingwan. Adanuang, baka, kalding. Adapay baboy kan manok kaw. Ni, katno tarakan ni Uncle Dagita. Anya? Tarakan ko nagijirita. Mas dawa kamin kan ta sa nasakti inayat mo. Nakasagana ko mati pangkalon ko kan ka. Ay, dadaol san ti ulong puldo. Agawid ka man langan tanay, di mo amo ti tangtang abang. Ay na, mano nga oras yung manang ni Jeponte akasa manang. Dahil talang nagsilsilfit inaramid siya. Kasi nadakurkurang yung mga arakop iti punti kayo. Di ka man kumontra, Dan. Kano nagadun tinag-like ka nag-comment iti picture ko. Kaya't naasawan, ado ti mga pressure iti kinapintas ko. Ay na, no sakti si kamanang, mabainak ang mga ibagay ti dayta. Anya?
Kita ayo mo dito bagiyo ah. Naksat iti darang ti inay. Day takudil yaw. Ngam napudaw kayo iti pitso. Adaw nagiti pimples yaw. Ngam na iti ladawan yaw. Pa, flawless, taruba yaw. Ay na, mangibabain. Look ko nyo lang nagiti friends yun iti Facebook. Kumontra ka man ako na akon, Dan. Bye-bye anak ka de. Ay naman ang, no di yung papintasin ti ladawan nyo. Kasano numapo ka kayo. Mairupaan da kayo nga raw. Dagiti mang birok ka na kayo. Sasawamot dita. Apay nga min ang mapukawak ngay. Ay, ang kayo kiti pa ka rin nagiti anak yung mana. Saan na dito cellphone ti dumugan nyo dita. Ni, apayin manong. Kasla kayo agsansanuong dita. Mabwisit ak nga ron iti dati abiyag. Ni, apayin manong. Jay inad friend ko iti Facebook. Di na mo't i-accept ti friend request ko. Ay na, tila pagsusyudutan yumat manong. Planok nga ron nga ramay. Ang kasanaw, kat di na mo't i-accept ti friend request ko. Kasano ko mga armam, kat di mo matnamam mo iti personal? Katagam mo kami to ah. Buwisit ka iti kastoy. Inton kon, inlakok amin na tarakan ko. Anya? Idada na ngayat kanyak. Awan na pulos ti tarakan ko apangkalon ko. Katita, no kaano nga adu ti saganak. Awan mo't mayat kanyak. May samot kami na di arita ta di nakayat. No sakti kinayat na. Di saan laang nga di restaurant ti nagkasaran may. O, anya nga ita. Ay na manong, adon tinaibagam. Baybay amon ni Manang Rita. Gaputa na ragsak iti sidong ti asawa na. Kitaik man ti babae nga ibagbagam. Dati man na nagpintas. Napudaw, saan ka na Daytoy? Unay kan manong? Hay! Unay ang tikabsat ko aya. Makapailag ka talaga. Ne, apayan Irma. Ay na, jak mapagsusurot nga ro dagiti bagbagana. Makas-asawa nga taa. Anya lakit din aya. Pagkunaamat. Kasano, nasakit unay tinakam na. Gaputa saan nga inaccept jay babae ang nakita na iti Facebook, iti friend request na. Amangan mat nagtiimpakita na kanyak. Taplano na kanong arman. Iso siguro Jay chubby a babae, a puro filter, amin na post na. Wan, iso. Nainlab iti ladawan day dya a babae. Inbagak lang aruda na sana basta-basta arman ti di na unay am-am mo. Ngabkaslawan mat dengdenggan na. Iso ako nak a magagaran siguro ang mga sawa. Anya lakit din aya. Ay na, nagaduman ng ti comments iti post ko. Agbasa akman. Ay, makapaayat, abas-basaan. Positibo amin. Nya? Pretty, lovely, ang ganda mo, idol. Ay na, makapaayat ti agpost na talaga, no kastoy. Ay naman ang, maragragsakan ka launay. Kaputa adda ti mangibagbakin ka na pintas ka. Anya? Kasano nga ta nung makita da kay ti personal? Kasta unay nga ta ti panakaklata. Nung makita da anangisit ka gaya. Di nakman ininsultuan si Kadan. Kanodan ka chat ko. Mapimpintasan kano kanyak. Ay na manang. Kasi mo dito tao. Di na siguro amo a puro filter dagi picture mo. Yung kita mamanang. Tama nga no agbutang iti tsuram no makita na ka iti personal. Anya?
may bulbulangan day tamakan dita platom. Unay mat ngaminan day pa ng dumdumog mo dita cellphone mo. Apay, katitext mo ay ati Vice Presidente. Napapatagpaingam ni Vice Presidente na ito kachat ko Anya? Kachat ko nga ron ni girlie. Amang ano, agufline tumanan iton madamdama. No kasta, adan komunikasyon nyo iti day a babae? Uwan, Irma, ay kat na nagpintas sa talaga. Ado, nagitiinsin na kanya kaladawan na. Basta jay kunakan ka manong, di ka unay. Amang ano agsangit-sangit kan tumanan, gapulang iti may sa babae. Saan man? Masiguradok anasingpot ni girlie. Iti dahi diya kinapintas na. Maramid na pa yung atati aglukaw. Ay, basta manong, di munto ko naan, adi ka insakit akabsat ko. Hey, nakitam ka na iti impos ni Manang Mau, Dan. Saan? Inunfollow. Mauma ka mang kita ka lagi tipos na. Anya, no kasta di mo makit-kita, nagitipos na. Saan nga road? Siya nga road ti mababaing ka lagi ti ipupos na. Anyan to ti kunang lagi ti makit kita. Saan may abinagaan? Anyan. Ay, no makita mo lang kung matipos na. Apay, anya ka di man ang tipos da. Kat no di ubot na mo tayo ti pakpakita na. Saan na kinargan iti kapsyon nga, ahaset. Anya? Wain, isumod lagaya makas di tinagbanagan na. As lamang ngamin manggargari ti lalaki ka nagitipos na. Ay, Jack amo na niya tiba ka. Anya laki dinaya. Ng timayat nga ipusyo langan nagitilakok anatang, makakwarta tapay. Nay, apay, anya man ang tibagbagam si ka, Dan? Di mo ka di amaw, asika ti sarasaritaan nagiti tao itan manang. Ay kat talaga akas tati sikat Anya sikat, sikat amang ibabay na. Anya? Amom ka diti kunada. Saan ang nakaskas daw, no apay akasta tinagbambanagam. Gapo iti inaramid mo mutlaan nga mismo. Anya? Ay na, pilyan nyo mamatag iti pupos sa manang. Kasalamatan ilakla ko yung deta kararway, ti deta ngararamitan nyo. Awan ti makitak amade kadagiti ipopost ko. Kaputa dumat dagiti ag-like ka nag-comment. Da kayo laang ti ayan ti parikot. Anya lakit din. Tama nagitipos ni girlie. Oh, ano tinag-comment? Talaga napintas tinobya ka niya. No comment. Anya, Awisam nga raw dan dito'y balay amanong. Tapno maam-am umimat, dayta anobyam. ay kiuna. Di ora pa'y agkasar kamin inton kanikadwa. Ay na, di ka man agdardarasudos manong. Agkasar nga ibagbagam, kat di mo pa'y naam-am mo jay tao. Basta, Irma, siyak ang bahala. Anya? Agpasentro ka no ni Manong ko inton bigat. Papananangay ka no? Mapan na ka no sa batan Genovia na. Di agnagan ti girle. Uwin Manang. Alaw na, barang makaasawa mo tan ni Poldo. Kunak nga rod kan kwa na, asaan amang namnama. Gaputa di na pa'y nakitkita day dya a babae. Barang isudan at agkatuluyan. Tapos saan man ang alumdaang, tikabsat mo. Ano nyo da kita babasita pa manang? Kat isuot ko Anya? Apay, dakas man ang ti panangkitam kadagiti suot ko.
Ay naman ang kababain day tan aramidon niyo. Ganun kasla pang ubing dita kawis yaw. Daytoy ti uso itan, Dan. Di mo lang amin amukot. Ay na, amok ti uso itan manang. Ngamno di yung bagay, pang-as yung mutin ata di yung isusuot. Kasla kayo mauawanan iti tela. Anya? Ag isusuot kayo iti kakasta. Ganun kasla pato kayo magmag na. Ag kinni-kinni na taubot yaw. Sayon to ibaga nga asit. Ay na, agbain kayo mata. Diyan laki di na yamanang. Unay matan ti kasta, Dan. Uray ka ano, talaga adadael ka iti aldaw ko. Ay na, pudno di bagbak manang. Isa pa nga asiyumot Tatagiti anak yu latan ti into na rin yaw. Saan kat nga anyala dita? Irma, kita man ti pormak no mayat matlaang. Mabalin, Manong. Ay, kasla saan ka matakumbinsido? Mayatan, Manong. Gaputa mayat, dagiti suot mo. Dagiti lang suot ka. Anya lakit din ni Manong aya. Wanan, nataer ka, di ta suot mo. Ay, sigurado. Maayatan mo't kanyak ni girlie. No kasta, talagang agsabat kayo, Manong? Uy, katurayon. Yawid kunton, tagbalin nga ipag mo. Dan, sarino ka na ti papanan ni manang mo agarlay. Ay na, tsaka mua. Anya, kat no kasta unay ti make up na. Ay na, maasara kiti dadya lang na. Mapan na ka nung arod sabta, hindi tiksmit na. Ti kasurun ko, di na mo't imbagbaga di suot na. Mangipabain. Apay nga ta, akas dyan ni manang mau. Desperada nga ta, iti panang-panaw ken kuwana, iti nakarelasyon na. Ay na, tsaka mo. Kunak ngamin nga asawaam. Barang sikat imang pabalbaliw ing kuwana. Anya, apay kasta kalakaya. Nalaka. Basta agtipong kay latan Oho, pilitam nga raw, no jak kayat. Ngalakit din aya. Ni, apa yan nakasta ti jarte na ki eyeball, Manong? Buisit kit di na dya babae. Ni, apa yan, Manong? Nagbasit mo't gayam a babae. Nakangis-ngisit. Napudpudawak pa nga adayaw. Anya? Piki mo't gayam ti kinapintas na. Kasla saan nga iso dagiti aday tiladawan na no kitabi ti personang. Kun jak kayat ti ugali na. Presko la unay nga agsasao. Imbaga akong daytaken ka, Manong. Madlaw mat ngamin ka dagiti ipopost na. Puro filter, dagiti rupa na. Di na kami ngamin denggan kat. Jakon kayat ti agayat pa'y. Partyan tayo kiti amin na iti tarakin ko. Tay gatanga kiti 2x2. Nagkapoy kan aya, Manong. Adu ti pakausaran dagita ataraken mo adingwan. Saan lang nga pangkalon? Ilako tayo kit din Tapno agkakwarta ka. Anya lakit din aya. Nyangay manang. Ubaw mat gayam ti panagayat day ja apoldo. Damo lang a panagkita mi. Ibaga nakit din adinak gayam ay ayatan. Manglok-loko man. Ay na, sigurado, naupay day jay ti kastaunay. Anya? Ay na manang, be realistic ngamin Ipakitam di pudno nga itsuram. Tano talagang agayat ti may sa tao king ka. Ayatin na kalatang, oray niya tilangam. Nga oray nangisit ka. Ne, apay, masapul aya abalik semda kita.
Manang, naupay ken ka. Nga puta saan ka nagbalin anapudno ken kuana. Dakkel ka malim deta. Ha? Ay na manang, adal ken kataytan. Di yung amin unay timang filter kadagiti ladawan nyo. Kitain nyo man. Iso tira sound tinakasakitan nyo ita. Ay, anya lagi din na yan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Unay katirurod ko na ya, makapahay blood. Apay manin aya, agtugaw ka lang ka di. Hay, talaga amapan kun tanday ta akaaruba ako mananta. Imbag kumamat no napintas ti boses na. Ni, rumor ka na talaga. Ay talaga amapan kun tan, nakarunday ta pa ng parigat na kada tao. Bay amlang ka di, ala siguro ag birthday Ay naman nun nga aldaw nga agvid-video ke. Agkalma ka, agtugaw ka lang ka di dita. Maumad ang tumutlat ang agkanta. Ay, nagsakit na ito yung karabukob ko, nagkankanta manong. Naumakan, kaya di mo pa yung nagawgaw at tigawgaw atem atunaw. Ay, talaga adyak magaw at manong. Inkarigatak ng madilat ta. Si kamot tan ati agkanta. Pagsalain na langay, nading kaw. Pakawan mo tagkanta. Sayang mo't aday ta nirentak a video okay no saan ka nga agkanta. Mapaina nga raw, dading kaw. At danto pa'y may bagadag iti kaaruba. Ito yung boses kaw, nagkanta. Siyak, uray sintunado to'y boses ko kat kumansyo naklata. Anya kumat bibiyang da, di agkantada mat, no kayat da. Good morning, bakit? Nagsapa ka man na nag-ring ita. Una, ta nakaturo ka na saya at idirabi eh. Ta saan daan nagkanta di ta kaaruba. Naumadamatan Naskan lang ang maumada ng runa dayjay amarivik. Ay na, unay kat ti kinasintunado ti boses nan aya. Ay, nagsakit ti lapayag. Ay, nandiya ka, Pek. Ha? Itimtimplaan ka nga ro doon. Jebalon ko nga eh. Apay, saan ka nga agawid no aldaw? Saan? Dada ipaspasambot ni boss. Anya day ta nga ipaspasambot na, ta saan mat amalmalpasan. Ay na. Kasapulan ka di pa nga iditalyakin ka amin. Ayan nan nga ka, Pek, tanay. Maladaw akong bakit. Nagmayat, walis-walis dito yung kalsada niya. Wan nga rod manong, mayat gayam ti kastoy at trabaho. Tinagam ti bulong na ito walisan. Tapno, at da makita da walwalisan ta. Ay, wala niya. May sabulong, wali samong. Hindi ka mo balasyo tapno sanda makadlaw. Aguray ka manong. Apay, Lugan samot ni Willie Dayjay. sino awil eh? Di asawa ni Eva. Di ka ruba managlaing agreklamaw. Saan laan na laing agreklamo na kaar-arti pa'y kunama? Nay, atan sa mo rin mo rin lugan na asikse. Kung napinta sa babae. Ay, saan ka nga't padlaw? Aglamang ta. Ay, way, aglamang ta dito'y sirok ti kayo. Kita mo, naka-holding hands ta. Nay. Si Mregdan iji hotel. Anya di kat asawon day ta. Kaya nasaway. Nga adda ka malala na. Adda babae na. Kitwa na. Kita man ni. Mayat gayam no dito'y ti pagwalisan ta. Ado ti makita ta, akarkar na. Naperdi man ng daw ko.
Apay ayamanan, mami. Agong unget ka manen. Simangpet manen dagita para walis iti kalsada. Ita, agkakantada manen. Dimlabaybay-an ida. Agsaki nga rod ti ulo. Ay inka man ki di ibaga, ta sumardengdang agkanta. Mabainak man laang. Anya ti orasan. Ni, rumabii magaya man. Apay ngay, tawan pay laang mo ni dadeng. Apay adamagam kanyak ngay. Inka man alaan di cellphone ko ijarabaw ti TV, taawagak man. Sige. Ay, saan lang arod anagawid idi aldawan, marabyan manin nga agawid ita. Idayal mo dyan number ni dadim, taneng, adar aramidaw. Wan, mami. Ni, apay ngay, cannot be reached mo tan. I-message mo, ibagam nga agawid daw. Maribek, isardeng mo pa iti agkanta. Taapay mano. Agbubuelo ak pay lang, pasardengan na kon. Nakatanaw mo ni Eva di tatawa na. Ayun, nakakusilap sapay. Makaungot ko ng kidi ah. Kasla kayat nan sa nga ituloy ko ti agkanta ah. Ipangag mo man hindi na napinda sa boses mo. Ayun ah. Agure ka. From this moment, life has begun. Isang din yun ay tapanagkantayo From this moment, Anya ka no? Sumardeng ka kanong agkanta hata nasakit tilapayag. Ading ka. Ikarkarok to pay. Kontrabida at talaga day ta babae. Sige man nga raw. Rorodamang kiday. you were the one right beside you. Sige, tira. Sakit ang tilapayag na. Ita, kanta! From this moment, but I love him. Inka man kita ang gitarwar no adda ni dadim. No adnan, mangeg ti ungor ti lugan na. Api nga awan pay katrabiin. Nag-overtime siguro, mami. Sapay karkarwunda di ta kaarubat ang kankanta. Ay! Ay, di kankantaan da. Nagdaan mo ta kanta. Unay ko dagitan, tilakang kantaan da. Saan maangarod ang maalala di umiso at tuno na? Sintonado ti boses na, mami. I couldn't take the chance, 'cause he Ay, agring kan. Apay aparbangon kan anagawid idirabi eh. Makaturog pa lang tao ka. Adan samot ar-aramida mon amadi. Pinag-overtime na kami ni boss. Apay, si kaakanayo nan ti pag-overtime mo na. Awan lat sa balin nga empleyado. Katsyak lang nga ron ti paborito na. Ay, di lang mamati ti dayta. Ulbud ka. Kung saan ka mamati sa lang? Maturog ka malangan. Nakaigam ka man ni Tiwalis ah. Ading ka. Iso nga ro ti trabaho ti agwalis dito yung kalsada. Kahit anya ay. Mapantayo man ay. Hindi sigo da pagwalwalisan tayo. Ha? Ije asidag iti hotel? Awan mo tantinas kan awalisan ijay. Ada. Mayat di ti mapan ijay. Taado ti makita ta. Aywan anya. Baring makita tanto man ang asawa ni Eva ijay. Ag hotel damanan iti sexy a babae. Saan nga tangaan mo ni Eva di ijay? Saan siguro ah? Hinto no maminsan to pa adilawon na ka. Ikanta mo nga da babae nila kay na. Maminsan nakpay apukawan. Uray sintunado ti boses ko. Ikantak dayta. Tinakita ta. Kitain taman. Ti reaksyon na. Bakit? Ay na si cellphone ko.
Nini. Apa nga daking ka dito cellphone ko? Apa kita ang tinbox ko? Adda sekreto man niya. Awan. Apay nga rod adi mo kaya't akita ag tinbox mo. Jak tupay bibiyangan dito cellphone mo. Talagang adday lemlemeng mo. Awan ko lang arudan. Maamwak laang adday lemlemeng mo ta makita mo. Manong, adda man ang lugan di asawa ni Eva, oh. Nay, kanayunan damit tay. Oh, binma ba? Nay, bimaba mo di siksi a babae. Isun samot day ta in hotel naman iding. Woy, ni suday ta. Nagpapugis lang. Sumrok daman nga tan dita hotel. Ay, kay laki diya. Unay mo't nga asawa ni Eva. Mahilig maggayam na ita asawa na. Nasapa akon ang naghawid tapnoon makungkunam. Nini. Apa nga angutan nak? Sa bali tabang luma. Ay, di na man angutan na kasta. Bangbanglo ti babae da ita. Malagsuspitsa ka launay mo. Adda babae man niya. Nagsao ka manan. Adda pa managnak mo ya. Di nakaginanay di silid. Agluto kan. Umay ka man manong tagduwet taman. Ay, mabalay. Wan, napigpig sa nudwat ang agkanta. Sige man lang. Idi pa ya pilpilitan na kay. Ipangantay ni Eva. At dalaki di amarurudag. Sige, agjuwit ta. Maybe you don't know me any more than I know you. And I wouldn't blame you if you walked away. Ay talaga adya kung makapagtagpal ka na gito'y akaruba. Hala ni Mami, di la mabain. Ay mapan ko ida pagsasawanan. Anya laangan ti may bagadakan ka. Ay kat ibaga dalakta ano anyaman ti kayat da nga ibaga. Basta mapan ko ida pagsasawan. Daddy! Saan mo nga ayaban ni dating tamada mga aging ina na? And if I was there, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Unay kayo matan, nalabas kayo unayin amang perhuisyo iti kaaruba yung. Nay, agong ungit ka mo ito, ba? Ne, awan matidakas nga aramidin mi. Wan nga raw, dagang kanta kami lang mo, iti ba? Pangikat lang ti banog tani, naparigat kami mat nagwalwalis. Nasurok amay sa alawas kayo nga kang kanta. Sintonado mo nga rod tabuses yo. Permi na ka mga insulto na ading ka. Anya taramido nga. Apay, tulok mo nga kaskasta na kalaan. Ha? Sintonado gayam ah? Ala, saan anapintas ti boses ko? Ang amno ikantakkan ka ti kalukwan nila kay mo, ang mga no agsangit ka. Anya ang kalukwan ng ibagbagam. Sige ading ka, ikantam. Sample man. Danggam dito ikantakkan ka ah. Nilakay ko, ada babae na awaw sexy. Sumardan ka! Agar aramid ka iti istorya. Ayan ni Mamim. Napanainong tandagi ti kaaruba nga agkan-kanta. Anya. Laplapdak, ngam napanmatlat ta. Ay sos. Mangibabayin. Numalapdampay kat mo binaniban ni Kusan na dagiti kaaruba. Patay ko. Apa sumipag kamatlatan? Dito'y paisangwanan dagiti karuba. Tapno makita dati panang sipat ko iti babaero nga asawa.
Alay ko. Usta! Nakadukan. Anyaya ti basol ko. Ay, daron ka! Namin ano kayo ang nag-check-in iti babaim awaw sexy, ah? Ay, sus, ito yan. Inkantaan da kapay dagiti ka aruba. Inkantada ti kalukwan nga aramidam. Awanan ko iti baen. Alay! Ah! Alay ko, gusto na! Mm. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anyalaki din! Tulungan ka nagtimpla iti kape. Ha? Empleyado ka dito eh? Wen, karugrugik lang. Si kadya ibagbagada abaro nga empleyado. Wen, John tinagan ko. Beth matinagan ko. O sige, tulungan na kang agtimpla. Ado nga min dagiti agpatpatimpla iti kape. Wen nga ron. Jun, dayto iti may sa atasa. Para kani Sir Robert, Kaduam ti asukar na, ken creamer. Tayso ti kayat na. Amok ni Sir Robert. Kaaruba mi. Kasta ka di? Kita ang manlangan niya. Agkatrabahuan kayo itan. Sir, at 20 kapem. Idisum dito lamisaan. Wen, sir. Ne. Junjun. Si Kamat Gaya. Wen, sir. Kano ka pa yan ang rugi? Italangal daw, sir. Mano akot saratin niya sukar mo dito'y kapek. Kunanibit nga upat ako tsarita, sir. Nagbit ka nakasursuro Oo. Papanamon? Mapana ko ni G trabaho, sir. Punasampay man dito lamisaan ko. Nagrugit ngamin. Wen, sir. Ken ornosem mo dagiti papapel. Sige, sir. Ay, aguray ka man. Adda ka din nakita matinapay iti kusina? Mabalin ka di nga iyalaan nak iti kapek? Wen, sir. Kasta ati empleyado. Nagagat. Anya nga iti inararamid mo, di opisina yaw. Nagkita kayo kadimot laang kini pare Rubar. Wen, anang. Sakpay nga ruti nagserbi iti kape na. Mayat nasingpot matla kadikan ka. Wen? Nangato kano ka ti saad na dita akumpanya. Kat anya pa nga iti impapaaramid na kan ka. Nagtimpla iti kape, nanang. Kalpasan na. Nagtimpla man na iti kape. Anya? Namin anunak nga imbon ni Sir Robert anang timpla iti kape na, nanang. Ison sala ang mati trabaho na iti iti parabaon ken para igop iti kape. Tumakter ka man kita. Nya kamatan. Sumipat ka pa Kit-kita ang nga agin ina na tao. Tapay nga ginanak ha, nakabanugam. Kagap-gapok lang iti trabahok. Naturog lang matinaramid mo jay. Naturog mo ta sasawam? Kunam siguro jak amaw, nagtugtugaw ka lang iya opisina yaw. Kat agsweldo akla tamait. Day ta rason ka, rason ti sadot. Ewan gayam. Nakita ko mo ni Junjun. Naawat mo't gaya man iti kumpanya mi. Ay kat nasaya ata. Insurum kumamot ta na. Makasursurun to lata Anusan na pailangan Ti para timpla iti kape mi. Ubay ko itanda iti sa ngarapat nga utongken kamates. Taapay. At naawat gaya man ni Junjun iti trabaho ni Robert. Un nga rod na istorya ni Robert kanya.
Ni Robert kat nga medan, tinsurat ni John a character reference na. Kasta yan. Ay nakat ano sa yun ada iti maited ko anatang. Into no agbungan to pay dagiti mulak anatang, umayak tumanen mangtang. June, agi na nakamot Ha? Tama ba? Puro kamot trabaho ditan. Kita man dagiti daddo mga empleyado. Ag cellphone dalaang. Mabalintag cellphone? Kabayatan ng adda dito trabaho? Katuan basta malpas mo ti trabaho. Anya nga oras ti pa nagtimplata iti kape. Madamdam apay. Inton alas 3 iti malam. At damandamagakin ka. Anya dayta? Pasit ka dito trabaho, tagtimpla iti kape. Nabasam ka DJ Company Organization chart? Wen, awan mo tinakita ka trabaho para timpla iti kape. May sabulan nakpay lang amin ditoy. Kasta talaga ti trabaho dagiti kaskadata kabarbaro. Kasta ka di? Ada ka dinadlaw mo kadagiti empleyado? Kas kumitan niya. Nagsasadot dan niya. Oras iti trabaho. Hangam dagiti babae, agrit-retouch da. Ada ka dita nga agman manicure. Wen nga ron. Kasta ka di ata talaga ditoy? Nimat Sir Robert, matmaturog laang ti aramiden na dita office na. Kasla rest day na ka na yun. Kasanom ama ibaga asadot dagiti katrabahuam iti nasaya at awagas. Diyan ka mo? Ano kasano? Sikat ti makamo amang diskobre. Sir Robert, papayaban na ka no? Wen Junjun, tangay si ka tinagagad. Mabalin ka di nga i-print mo dagiti files ko. Uy, nagadwa. Masaduta ka tumakder kat. Wan sir, i-print ko. Hanggang sakbay nga ag-print ka, itimplahan man pa iti kapik. Di mo liplipatan di tinapay pasurod na, Ha? Wan sir. Hindi na minsan. Nalipatam a pinalamanan di inted mo at tinapay ko. Kaya't mo tada palaman na sir. Wen, di peanut butter ti kayat ko. Wan na sir, day talaga yan. Ken, kalpasan na maiprint mo dagita. Mabalin na si kapay lang ti mangisubmit iti report ko. Busy at ngamin ka. Nabanugak. Nay, dagida kamot adagos dyan. Wan na lang. Napambanuga ka nagtrabaho. Anya launa yun ay ti aramidam di trabaho. Takas talauna ti panakabannog mo. Nagadutin paramid kanyang ni Sir Robert na lang. Agasam man, tanamin ano abim mabakan imulya ki Jagdan. Agan anos ka di anak ko. Nagsadot magayam na ito akaruba tayo na lang. Sumsumrag ang awamar aramidan na. Ay, di mo ibagbagat ti kasta. Tama nga numangag na kat ipaikat na ka. Ay agasam, nagpigsa ka amangan. Ay, kat basol mo no apay. Nagimas tungkot kami tinluto mamasita. Agdayet ka basit at ani nagdakulan day tatyan mo. Nagimas ti mangan. Awan nga min exercise mo ka. Exercise. Nagmayat ti maturog. Kasano lang atan ije opisina no kas nakakanayon. Adamat ni Junjong. Naglaka nga ibabaon. Ay, abusado ka manin ako na. Kasano nga numaamuan jay boss mo day tang aramid mo. June! Uy, June! Bisyak pa lang, Bet. Oras hindi pa nagtimplata iti kape. Bet, mabalin ka si kape lang tagtimpla ita iti kape. Ada ipaparamid ni boss kanya. Uy, saan ang mabali na siya klaang? Nagadu ti timplaak.
Bet, IT specialist ti trabaho ko dito eh. San ang para timpla iti kape? Sir Robert, ato'y ti kapem. Apay, ayan ni Junjun. Ada ka no aramidan na, sir. Anya ko mati aramidan na. Jay trabaho na, akas IT specialist. Nan, raman akman da ito tinimplam akapik. Kurang matipait na. Nayunak pa iti kape, sir? Sus, saan una yan naputot? Anya ti ganas kong agkape no kasta. Sukatakon, sir. Itimplahan kan iti baro. Hindi nga min Junjun ti para timplak iti kape. Sana bali. Intun maminsan laangan. Isunto ti pagtimpla mi ti kape. Uwan, sir. June, ada request ni Sir Robert. Anya deta? Kaya't nakano asikat agtimpla iti kape na. Sana ka nag-apply dito eh. Tapno para timpla lang iti kape. Isumat ti kunana. Kaya't nakano ti timplam iti kape. Bet, damagag man gan ka. Anya ka dito na-apply matrabaho dito eh. Ado kas kumaiti pete cash custodian kan finance messenger. Matlagayam. Ape para timpla ka lang iti kape. Wan nga rod, saan matapara templa iti kape ti inaplayak dito ikat? Saan ka man tanagan? Kasaritak ni sir. Asino sir? Kano nagaduda sir dito eh. Si manager Maaramid mo dayta? Wen, kat nasyakti ka na yun ng ayaban ni opisina na. Naglaw na ti kinalaing ko iti computer siya. Taanyat ibagam kan ko na. Ibagak dahi tangar aramidan dagiti pada ni Sir Robert ang nakatugaw dalaeng. Kan saan da ngagtrab-trabaho, bet. Junjun, jay kape ka din na ita. Hala, sumrag ka tanay. Makakape akon. Robert? Sir? Nakatugaw ka, nakangato na kita sakam ni talamisan. Talaga gaya may naramid mo na para timpla iti kape ni John, Saan Isumat lagayam asaan mo akaya tapay ka ni ti CCTV camera diti opisinam. Ta saan ka ngagtrabaho? Ada pa ipungan mo ni tatugaw mo. Nayonam kumapay ay ti ules. Sige, urnusem na kita gamit mo. Tani John, ti mga opisina dito eh. Anya, taapay, sir. Agtrabaho gayam ni John, idinto ta si kakat saan. Kanayon ti panaginanam diti opisina. Anya laki tinaklasing empleyado ka, Robert? Dinaklapdan! Laplapdan ka ayamot. Ha! Makaungot ka talaga iti daya, Junjun. Dinadaal na kinibos. Tila inis istorya na. Puro pa madakis kanya. Apay apabasulam ni Junjun si ka Robert. Si kamot laeng tinang perdi itinagan mo. Apay, saan ka nabandog ang nagtrabaho? Sana na. Nalakalangot nga min di trabaho kay opisina mi. Saan da ka pinagtimpla iti kape? Sana na lang. Talaga aje pud no trabaho tar aramidak itan nga inaldaw. Apay, saan na ka nga imbaon ni Robert? Mabutang tupay ang mga yabitinagan ko. Ha? Apay, nagapa kayo. Winarningan di manager mi nanang. Kasano? Natiliwan damat maturog iti oras ti trabaho. Ay, saan mat nga may nanasaya at dayta?
Talaga amat nga minasaan. Saan mo atultuladan day ta anak ko? Saan anasaya at day ta agalad ti masuswilduan nga empleyado? Talaga sana nang. Kaya't ko timadani tinapintas a reputasyon. Kasta anak ko. Kasta tinasken a panunutom. Saan mo atultuladan dagiti daduma dita nga empleyado? Akas laris day da kanayon iti trabaho. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.